Welcome mga brother! Na-scam ta! Gira ni siya open. Ano ito diri? Open na ni kanunay, magabi. Abiyari. Ay, nako. Kuy, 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 kuy. Kuy, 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 kuy. Lala, ayo George. Wake up. Ah, di paikap kung wala pagkaon. Dili. Ala, arty. Wala, cadaas kami lo. Wake up ta. Nangatol pa naman, brother. Wala ka, nice. Naipikak diri ho. Nanguhag man sanitas. Tako ni? Basta lucky to siya. Niwang na ng laki di ay. Oh, mga tambok ng bayi. Nganong niwang mo man eh? Ay, laki man di ay ni. Nako. Itlogan man di ni siya. Ay, Ikaw na, Tit. Censored, grabe. kita Di- katulanga siya. Titler. Censored ba? Titler. Ibig sabihin ng sa Taiwan ay kain. Kaya kung ikaw pag may kakain ka lang. Pag notch tong phone. Pag doon ni Jess kay ni Dawa. Dako, di mo lagi siya makulapit ka. Nautgan ni mo, Jess. Ano man to? Pag tanaw na yung Roxette kay ni Okok. Na-scam ta! So karon mga brother, hapit na lang ta diri sa Dreamland mga brother. Kaya atong obstacle course di na ta kasulod kay. Ay, good morning. Morning, ma'am. Among i-turn over among amigo, ma'am. Wake up. Actually, gikan ni siya diri sa una, ma'am. Na. Asa man? All na nature. Si amon to cats mga brother. Ang pinaka kusog. Babalik. And brother mga brother Ed. And ang pinaka patsada kayo kilay mga brother. Ang ready kay sa obstacle. Tanawa na kilay brother oh. Ta kilay brother oh. Kya. Ay ko glove na. Hayop sa ganda. Hayop sa ganda. May kabalo mo. Karon mo kita ning. Kulok. Di mo na babo? Asa na yung brother? Manok. Ha? Yung pabo manggod. Pabo mo gud. Kagmay yung pabo oh. Pabo. Nay peacock dito. Pikachu! Baguya bodo, pabo ra gyapon mo. Pabulag. Boom! Paguya mini. Minchang. Ay! Wala, nice diri. Nice diri kay sige ra ni siya open. Ano ito diri? Open na ni kanunay, magabi. Abiyari. Ay, nako. Oh. Look at the ibong Adarna. Hala, hala ka nice. That's the ibong Golden Adarna. Pisa. Yes.
Golden Pheasant. Bato na madalas ng kanta, di ba? Ala, mga kalahi man ako ni. No. The Visayan hornbill. Yes, mga brother, kalahi na ako ni mga brother, peasant. Golden peasant ilong. La, tura mga brother. La, ka nice. La, murag kakakita na ako ni Stalinis. Last time ani. Murag na siya Stalinis. Ah! Banog. Nice na. Banog na sa? La, ka nice kayo siya, oh. Lagi? Loy kini kay ginadako pa rin sa bowl. Kuan ra ba ka namit ang tambok bitaw sa baboy. Then ginabutang sa lawod. Pinakamanok madagit. Kana? Oh, magtuan na nas balay. Ito mga piso ba? Kalitong daga. Kuluk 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 kuluk. Kuluk kuluk naningog mo tos unahan. Pos bantam mga brother. Sudah oh. Lami kay ni tulahon ni sila man. Hala, nay uwak, dakuwas uwak, uy. Hala. Kuwas uwak. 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 Unsa to? Asa? Lu. Unsa na pick up? Ay pigeon. Favorite place ni guys sa una ulo. Dagkuha lagi ani lagi. Ano mga kao magbuot? Sir? Ay, ko na kay ganira na siya. Ang bawa na siya ron. Cool. Indian people. Ha? People. People. Indian people. Ah, paras ni babes. No, people. Kuku! Ano wala ilang love. Kuku! Lovebird, dito dito din. Baling ka ba na? Ano? Bakit nagawa? Muta. Ay, unsa ba doon? Domingo? Ay, alam na gawin sa sila ron dito. Gachula. Lo, da kay no. Karon po kita yaning kuan ba kaning dagan sa? Kaning balayan niya? Kana? Da oh. Wild boar. Ay. Kusog ba kani siya manalagan ba der? Kita kuan ni sa kuan. Kaya bisag nas ilalom? Inga na mo Piha uy. Ay, Lain. manggol! Lain man tayo mong kamil ginatanaw do. Wa ni paapilag piding program ning Camila ni. No. Baling ni Wanga. Kuy. Kuy. Lala, ayo George. Wake up. Wala. Di paikap kung wala pagkaon. Dili. Wala arti. Wala, cadaas kami lo. Wake up ta. Muna ako siya na doon do kaning donkey ba kay ako Shrek. Ay, kita sulog-sulog yung Jovi ba? Ay, Jubi! Gibatan magpisi sa Jovi. No. Hi, Job. Ako ni Paris. Abinag naka-standard. Sama na silang Jovi, oy. Okay na raw. Lala, ada kuha, uy. Time tala ni. As kabulan na gawin mo supply ano isa pagkaon ba? Ano ihawon nimo? Tay, kusog ba kayo naman? La mo ambak manggo naman. Mo ambak manggo na siya. Yati palayot ani. Buwas pa na tayo ng kanon ba? Imo na gina-serve dito sa mga inasal. One piece. Nakakusog. Makulit. Ako bisig itlog ra ani kuan ning liog ra ni. Muni ay mo iparada sa kuan pista no, balik dako kayo lubi kay lechon. Manay
May pikak ka, manchanitas ang kinaon mga brother. Grabe ka na yung pikak. Manchanitas ang kinaon di ay. May katambay-tambay di rin. Ang hatol pa mga brother. Wala ka nice. Naipikak dire oh. Ang nguhag manchanitas. Asa? Dito daghan. Lu! Piyansa, oy. Lu! Ya tilapia daw butang ni Riman. Kamu kita sa, kung na asa. Napoy babon ni dire. Dawa. Baki. Kapaik-paik do kayo. Asa man? Di ya, kagkaon. Andara? Agad na rin, nilupan na. Ano, balik siya. Yato ka ba? Kristi ka ba? Tungguwat na. Uwat yun. Nauwat yun. Kurang nila ba, sir? Ano na ba, sir? Balik ka. Balak. Sa buka. Kurawan. Pagodin ko ang langgam. Sus, kung buaya mo kung Grabe yan eh, nani rin. Oh. Di naman siguro sa kambuhay. May buhaya dito bing daghan na dali na. Dagan, basket na. Buhaya ba? Baya. Napoy babon ni dire. Dire, murag buaya na gone kay crocodile feeding. Nag-gis mo kayo. Feeding guys. Hala. Kulok. Ah, kataway sa life. Ay, gagmay pa. Tuturo oh. Gana. Kana man. Kalasa kay ni silang sudan. Nay usa mga kabuhi diri ba tumapikak. Ah, hurot. Lista. Ah, napa dito gatambay sa unahan no. Kataway sa kinabuhi. Tide ni mo ron, ma'am. Oh, ali na sir, okay na mo sir. Sir. Dulong. Bitaw. Para sa taglis, press 1. Bitaw. Para sa taglis, press 1. Para sa Bisaya. Kung doon na mo yung mga pangutana, press 2. Asa ganyan na cellphone na do sa? Oh, ano manawag na sa kanang any establishment. Ah. Murag May pamilya kay sa una. Wala sila kalas pang kung ano ni. Puros manchanitas. Na. Tani pikaka ni oy. Asa sir? Lu. Dula kayo. Ngilo kayo sa kana man mo gunit bitaw ka ani. Kaya ano? Ngilo na mga baki kani pa kaha. Tay, Ang ilong kay nas babaw kita ka. may pangilong nila. Nas baba ko wag Turo gadungo. kita mo na yung ilong, mo na yung ilong. Kasi mo. Gadungo. Kilo na ba na? Ano sa dinosaur brother? Tayo na sa kulaknet. Dagko ah. Diyan kulaknet. No. Tayo kulaknet ha. Gabi na mga kulaknitan. Matawang tiil ho, mga brother. Muna tayo sa kulaknit dire mga brother no. No, mani kulaknit. Itom kulaknit. Kuku! Ako saan yun sila mga brother? Mama ni man! Naskam mo sa... Kuku! Yes mga brother. Kuyog na to sila Alden mo. Ano? Asa taptaan eh? Ano? Ha? Alim yun? Pwede. Ay! Ala ra. Lo. Blooming Ay. crocodile. Blooming ka. Ha? Lo, ikaw may blooming kayo. Tara. Diri Rox. Ato may zoom in. Sige Rox. Dira mo ni upload na ako. Dino lo tanawa. Uy, hi Jess! Ala, grabe siya. Morning mo ambak dito sa ano, Kambog High. Kinsa? Ya, tiga tangan na dito sa tubangan. Anong sira? Gulo ito ng mayor. Tingnan mo.
Ha? Ugma, Monday ang gingon na mo? Ay, Monday, ugma. Mandi, ano mandi? Lolo. Ugma na. Sabot. Mandi. Ugma din. Wala na ko doon. Wala mong guro ni. Wala Alat namin ninyo? Yung 100 ba? Kinikilig. Mga layo. Brother, kita kog bonsai nga lubi. Asa man? Bonsai man eh. Ito ya, makatubo. Kasulay kag marko kag lubi daw. Nya bunga, brother. Ay bunga kay makapuno. Bonsai nga lubi na, iyang bunga mo rin po gana ka. Ay, nana ta sa kantin, guys. Oh, yes mga brother. Woo! Wala nga, Sir Jason eh, oh, protein shake. Ano? Yun eh. Tuna. Avocado. Miss. Pirik kuan, Miss, avocado. Wala. Avocado ako. Avocado. Buko na daw, buko. Ha? Buko. Ikaw? Buko. Avocado. Doa ka buko. Bukong may kayo. Buko. Buko. Okay lang ba? Buko magkatuluyan kayo. May animal diri mga brother. Ato anion mga brother. May pinirisong animal brother. Asa dagwito ang animal ato. Yung mga brother. May piniriso diri animal mga brother. Welcome mga brother. Sulat. Balik na uli. Hindi na uli si Pasbon. Ato ning feeding ron mga brother natay pagkaon pa. Huli! Huli ka man mo. Awan! Huli ka malbo! Huli ka malbo! Ah, naulahi! I feel good. Tararararara. So good. So right. Somebody you. Tay bawa. Naabot na atong gi-order nga sa restaurant. Avocado shake mga brother. So pa-chill lang ta kay medyo init ang panahon mga brother. Nya, unsa man pagbaluan ni asa ang avocado asag dili. Ang color zong. Maldives. Tarawad zong, di ba na difference? Gamay. This is Gamay ra jud. avocado. Okay, and This is yours. thank you. And this one, Buko. duku. Yes, buko. Okay. Coconut in English. And Para sa Taglish, press 1. yeah, that's all. Let's drink. Ano kung giwa tadi sa katulog kong likod. Kaya pag nikatog siya likod, nikat niya. Ano magkuha? Yeah. Ano magkuha? Yeah. Kapoy! Namawing animal. Lolo. Ano ba George? Okay. Sige. Malipay na gamay ra kay kalipay sa para ka naara gikilig na ka. Uy, ano saan na dayon to? Di lahat ng magaganda ay sasaktan ka lang. Oh. Kana. Minsan kung sino pang walang karapatan ng ganyan. Kaya wag mo Siguro. Kaya namin magkwento. Bagol na to. Ana pagkalkuran pa na nila brother. Or katong kinagod. Kinagod. Ben kaguro ba na katong di ba kay pugaon mo na kato dagay. Tono. Oh, tuno ba? Gamiton mabena na ng sapal. Para sa manok. Di kapila pa pud na magamit. Sabi kay pugaon. Dito, ano may pingin ako ng ice cream mo? Ira ba? Ay lang na Nagkakayo sabi akong ana. Wala grabe.
recycle Daghan lang. pa man na. Daghan pa man na. Parang tubig. Dito, no? Order man. Order man yung tilaw sa imong kuha. Ice cream nga buko. Kaya, Kabalo naman may tiniga. mo ko ako ice cream na mo ko ni kuantanan, tuno. O ba? Mo ko tuno tanan. Coconut wine, ako sa coconut milk. Kailangan na yun. Wala na. Ano na eh, dito ako na na ice cream. Ngayon gagakuan, ganahan mo yung ganang nakaibuko flavor mo na ayun wala ka. Pwede na bang gana ng buko. Ay, salamat. Nawalang yun. Dukin na ba kayo, Do? Magana po ito yung bagong order ron. Si. Ito, Algo. Oh. Ba't ano niya? Sabi, ano yung dulce? Ay, ginaganggo na ni mo siya sa... Ikaw mo kasal! Ikaw mo kasal! Iya, yung tanong na ubusan ka kalam. Ginadamgo ni mo siya in a binastos way. Amontoy mo Ay, hello! Huyu? Huyu? Guy, huyu! Ako si Huyo. Huyu, ayun. Ha? Ayun mo. Binastos, maguba atong Friendship. Dagan kay mo unfollow na ni mo sa page. Unfollow. Tungod niya. Mabali nito siyang page ito mang like. Tama to! Tama to! Atong gana sa gabi. Ayun dito. Ano? Puro binastos. Balinta guys ka naman, mas bastos ang displikas. Masadya dito, masadya. Kulak. Vlog yung mga ice cream. At least kabalog ka nga butong dyan. Butong ko dyan. Lupi. Sapal? Oh, kanang spirit. Kinanggo ni. Good ba? Bagol ni. Dili, magulak ka. Kaputong mo, we gumit si Nana. Gani, pero ano ka nga? Ika good day na. Ay, straight. Straight. Okay. Natuwa na lang dito. Oo, gihapon sila. Yung usapan ba? Uy, diretso na sila. Recycle ba? Aldrin. Wala, diretso na to. Kita ang sila sa lakyan. Kaya makita mo na ito na direct, hindi na mga gini. Pwede man ito malaki ba ito? Patsil Luwal ka lang ito. Ito, no? Di mo pa makakabayad. Ayo. Nakabayad ako. Di ba yun ka? Kabayaran mo ka na? Ako Sabi nung nakabayad na po mo. Wala. Kaya ako ato brother, bayaran mo ka tanan. Ha? Ako ato Oh, parang ganyan ha? Kanang, kisa to yung mobile mo, ibayad lagi ka na. Nanang ko? Liang ako nga. Abi nung nabayaran na po ninyo ba? Hindi pa nga na, alag, anak ko. Kaya ka na, Wala bayari, wala bayari. brother, rason mo na. Lalo. Ano ba yung George? Ako sa itlogoy. Okay. Ano ba yun? Ipalit sa Tinoy, wala. water. Yan eh, tinod mo na. Tinod, biyana. Ano siya, dinigin sa buwan to. Ito, biya na okay. Mauna ni siya. Oh, sige. Rason biya na doon, no? Kay kung mabay kasi mo yun, biya ka nga, ay nabayan din lahat, di ba? Di ba mga alam? Mauna ni siya. LCR ka dito. Igo-igo na doon. Pagbalik na ako dito. Nahuman naman po. Don't me. Amilo. Wake up ta. Ayun, kasi mo na. Tipo na ko na yata, rason na ko na. Kasi na ako na yung sukyan nilo. Ako yung Bisin siya, malangin na. Nakuha pangalan. Buwan mo na, Petro. Unsa na? Discount card. Sili eh, points na, baka 100, baka... Imo magasolina. Nakasulay na ba 100 na, abot na siya 100. Dito, sige na gula mo kapag gasolina tag 500. Gani. Kapag Hindi ko bukuha kalimutan na. Ay, na kaya na. Ano ba, eh? Aso mo ko ana. Dito, ba, si Quinta po yan. Petron. Oh, Pagas ka. Kurator kas Petron sige. oh. Di ka pwede sa uban. Dili, Raymond Amontillo nga.
Maklaro mo ni Alan. Klaro. Eh, Oh my God, so hard to ano. Nakalisin siya dito. Lisin ka raw. Lisin mga na. Kita mo. Balik Mo na po. siya. Sila po Si magbalik. Raimundo Paera. Paera. Aka Amontoy. Amontillo. Amontilio. Oh, dila na lisin siya oh. Korta. Pakita ang korta. Malas. So, exit na ta mga barbador kay nakapasil na ta. Pero, ato ra gyapong aim no ning atong milkshake mga barbador. Nami ilang avocado shake diri mga barbador. Then, barato na po. Oy, Job! Yes, Joby man! Ito, saon? Look, kamayas in bador. Oy, dili. Maba na, guys. Ano ba ah? Dennis Juby di ay. Hi Job. Ala, joke. Nasaan ka man ngayon? Andyan ka lang. Kuku. Abi no, gaon